Module 6, Porta Fide, number 11 and 12. Credo, kinabuhing Kristohanon. Ang kinabuhing Kristohanon diha sa katisismo sa Katolikong Simbahan kung CCC. Giingon, ang simbahan usa santos, katoliko og apostoliko. Ang simbahan usa, mila sa usa ka Ginoo, mipadayag siya sa usa ka pagtuo, nahimugso siya sa usa ka bunyag, nagmugna lamang og usa ka lawas, nahatagan og kinabuhi sa usa ka espiritu, tungod og alang sa usa ka paglaom, kang kansang katumanan, ang tanan pagkabahinbahin malagpasan ra. Ang simbahan santos, ang labang santos nga Ginoo mao ang iyang manunulat. Si Kristo, ang iyang bana, mitugyan siyang kaugalingon aron himuon siyang santos. Ang espiritu sa kabalaan naghatag kaniyang kinabuhi tungod kay nag-apil siyang mga makasasala. Siya usa ka walay sala. Ang iyang kabalaan misidlak diha sa iyang mga santos. Diha kang Maria nahimo na siya nga balaan sa ngatanan. Ang simbahan Katoliko, gimantala niya ang kabuhong sa pagtuo, nagbaton siya og nagdumala sa kinatibok ang pamaagi sa kaluwasan. Gipadala siya ngadto sa tanang katawhan, misulti siya ngadto sa tanang katawhan. Giapil niya ang tanang panahon. Usa siya ka misyonaryo sa iyang kinaiya. Ang simbahan apostoliko, namugna siya diha sa dili matumpag nga pundasyon, ang 12 ka mga apostoli sa Cordero. Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 14. Dili siya matumpag, Mateo Kapitulo 16, versikulo 18. Gisip siya nga dili masayop, mahitungod sa kamatuuran. Gimanduan sa ni Kristo pinagi kang San Pedro o sa abang mga apostolis, nga buhi diha sa mga sumusunod, ang Santo Papa o ang mga kordero sa mga obispo, o ang mga konsiho sa mga obispo. Ang usa ka simbahan ni Kristo diin sa credo atong gipadayag nga usa santos, katoliko o apostoliko, nahimutang sa katolikong simbahan nga gidumala sa mga sumusunod ni San Pedro o sa mga obispo nga niusa kaniya, apan dili ikalimod nga daghang mga elemento sa pagkasantos o sa kamaturan nga makita usab gawas sa makita sulod sa simbahan. Taliwala sa Kristohanong magtotoo, pinagit sa Diyos nung pagkamugna, adunay mga balaang ministro sa simbahan nga gitawag usab nga pari sa balaod, o ang ubang Kristohanong magtotoo gitawag usab nga laiko. Sa duha ka mga grupo, adunay mga Kristohanong magtotoo nga nagpadayag sa mga hiyas ebanghelyo, ang nakonsagrar ngadto sa Dios o ang miserbisyo sa maklawasnong misyon sa simbahan. Aron sa pagmantala sa pagtuo o aron sa pagtisok sa iyang paghari, gipadala ni Kristo ang iyang mga apostolis o ang ilang mga sumusunod. Gipambit niya sila sa iyang misyon. Gikan kaniya, nakadawat sila sa gahom aron mulihok pinaagi kaniya. Gihimo sa Ginoo si San Pedro nga makitang pundasyon sa iyang simbahan. Gisalig sa Ginoo kaniya ang mga susi sa simbahan. Ang obispo sa simbahan sa Roma, ang manununod ngadto kang San Pedro, mao ang ulo sa konsiho sa kaobispuhan, ang baykaryo ni Kristo sa universal nga simbahan dinhi sa yuta. Ang Santo Papa adunay pribilehiyo gikan sa Dios nung pagbuot sa pinakalabaw, pinakapuno, hinanali og universal nga gahom diha sa pag-atiman sa mga kalag. Ang mga obispo nga gimugna sa Espiritu Santo manununod sa mga apostolis. Sila mao ang makita nga tuburan og pundasyon sa kiusahan dito sa ilang dioceses. Inabagan sa mga kaparian ang isig kaalagad og ang mga diakono. Ang mga obispo adunay taha sa tinuod nga pagtudlo sa pagtuo, sa pagsaulog sa pagsimba og labaw sa tanan sa Eucharistia, og magagiya sa ilang simbahan isip tinuod nga pastor. Ang buluhaton naglakip usab sa pag-atiman alang sa mga simbahan uban ug ubo sa Santo Papa. Ang kinaiya sa laiko isip usa ka kinabuhi nga giniyahan taliwala sa kalibutan og sa mga sekular nga padagan. Ang mga laikong katawhan gitawag sa Dios
aron paghimo silang apostolado pinagi sa kusog sa Kristohanong Espiritu nga usa ka patubo diha sa kalibutan. Ang laykong katawhan nakaambit sa pagkapari ni Kristo. Kanunay mas nahiusa uban kaniya. Gipasundayag nila ang grasya sa bunyag o kumpirma sa tanang bahin silang personal, pamilya, sosyal o simbahanon nga kinabuhi o busa nagatuman sa tawag sa pagkabalaan nga gipaabot sa tanang mga binunyagan. Pinagi sa bertud sa ilang misyon nga pagkapropita, ang laykong katawhan gitawag aron na mahimo mga saksi ngadto kang Kristo sa tanang kahimtang o sa kinuyukan sa katilingban sa katawhan. Pinagi sa bertud sa ilang misyon sa pagkahari, ang laykong katawhan sa pag-ibot sa paghari sa sala sulod kanila o diha sa kalibutan. Pinagi sa pagdumili silang kaugalingon o sa kabalaan sa kinabuhi. Ang kinabuhi na konsagrar ngadto sa Dios gihulagway pinaagi sa publikong pagparayag sa mga hiya sa Ebanghelyo sa kakabus, kaputli o pagkamasinugtanon diya sa nahimutangan nga ang sa kinabuhi nga giila sa simbahan. Gitakda ng daan ang pagapadulngan ngadto kaniya pinaagi sa bunyag. Ang taong mitugyan sa kaugalingon ngadto sa Dios ngayang gihigugma labaw sa tanan diha mikonsagrar sa iyang kaugalingon, mas mainiton ngadto sa pag-alagad sa Dios o ngadto sa kayuhan sa tibok simbahan. Ang kinabuhing Kristohanon diha sa compendium sa Catechism of the Catholic Church. Giingon, ang simbahan usa balaan, katoliko o apostoliko. Nganong usa ang simbahan? Usa ang simbahan tun kay siya ang tinubdan o panag-ingnan sa kayusa sa mga persona sa Trinidad sa usa ka Dios. Isip iyang magmumugna og ulo, gibalik mugna ni Jesucristo ang kayusahan sa tanang katawhan diha sa usa ka lawas. Isip iyang kalag, giusa sa Espiritu Santo ang tanang magtutuo diha sa kayusahan kang Kristo. Doon na lamay usa ka pagtuo ang simbahan, usa ka sakramentohanong kinabuhi, usa ka apostolikong kapangalaran, usa ka kumon nga paglaom o usa og susamang gugma. Asa nagpailawom kini usa ka simbahan ni Kristo? Isip usa ka katilingban nga napundar og namugna dinhi sa kalibutan, ang usa ka simbahan ni Kristo na ilawom, subsisted in sa katolikong simbahan nga gidumala sa mga sumusunod ni Pedro o sa mga kabispuhan nga nagkiusa diha kaniya. Dinhi lamang nining maong simbahan nga makabot ang maong kahingpitan sa kaluwasan tungod kay gitugyan sa Ginoo ang tanang panalangin sa bag-ong kasabutan ngadto sa kiusahan sa mga apostolis lamang kang kansang pangulo mao si Pedro. Unsa man pagpahimutang dinhi ang mga dili katolikong Kristohanon? Diha sa mga simbahan o mga simbahanong katilingban nga nabuwag gikan sa hingpit nga kiusahan nga katoliko, makaplagan usab ang daghang elemento sa pagkabalaan o kamaturan di nagagikan ang tanan ni inim nga panalangin kang Kristo o giniyahan ngadto sa katolikong kayusa. Naiusa sa usa ka lawas kini mga sakop ni maong mga simbahan o katilingban ngadto kang Kristo pinagi sa bunyag ug busa giisip nato silang mga igsoon. Ang tinguha sa paghibalik sa kiusahan sa tanang Kristiyanos usa ka gasa gikan kang Kristo o usa ka tawag sa Espiritu. Kining maong tinguha naglangkob sa tibok simbahan o gilihok kini pinaagi sa pagbag-o sa kasing-kasing, pag-ampo inigsuong kahibalo sa matag usa o sa tiyulihikanhong pakigsabot. Sa unsang paagi nga balaan ang simbahan? Balaan ang simbahan sa hinungdan nga ang labawong balaang Dios ang iyang manunulat. Gihatag ni Kristo kaniya ang iyang kaugalingon aron pagbalaan niya o paghimo niya nga tinubdan sa pagkabalaan. Gihatag sa Espiritu Santo ang iyang kinabuhi uban sa gugma. Diha sa simbahan nga mahibalag sa usa ka tawo ang kapuno sa mga pamaagi sa kaluwasan. Ang pagkabalaan mao ang bokasyon sa matag sakop ug mao'y tumong sa tanan niyang kalihukan. Gila sa simbahan sulod sa iyang mga sakop si Birheng Maria o pipila ka mga santos isip iya mga panig-inan o tigpangaliyo po.
Ang kabalaan sa simbahan mao ang tuburan sa kabalaan sa iyang mga anak nga miila sa ilang kaugalingon dinhi sa kalibutan isip mga makasasala nga kanunay nanginahanglan sa pagbag-o o paglinis sa kalag. Nganong gitawag nga Katoliko ang simbahan? Universal ang simbahan sa hinungdan nga naa kaniya si Kristo. Din ana si Kristo Jesus, ana usab ang Katolikong simbahan. Gimantala sa simbahan ang kapuno og sumada sa pagtuo, gidala o gidumala niya ang kapuno sa mga paagi sa kaluwasan, gipadala siya ni Kristo sa misyon alang sa tanang katawhan. Usa ka Katoliko ang matag partikular nga simbahan, diocese o hierarkiya. Namugna kini nga katilingban sa mga Kristiyanos nga niusa sa pagtuo og ang mga sakramento uban silang obispo nga giordinahan sa apostolikong pagkasumusunod og sa simbahan sa Roma nga nangulo sa gugma. Sa nagkadaiyang paagi, ang tanang katawhan ni apil og nahanay ngadto sa Katolikong kayusa sa katawhan sa Dios. Ang hingpit nga niusa sa Katolikong simbahan mao kadto nakabaton sa Espiritu ni Kristo. Giusa sa simbahan pinagi sa timaan sa pagpadayag sa pagtuo sa mga sakramento, simbahanom pagdumala o kayusahan, ang mga binunyagan nga wala may apil sa hingpit nga Katolikong kayusa apan dili hingpit nga niusa sa Katolikong simbahan. Unsay relasyon tali sa Katolikong simbahan o sa Hudiyong katawhan? Gila sa Katolikong simbahan ang piniling koneksyon uban sa Hudiyong katawhan sa hinungdan nga gipili sila sa Dios una kaysa uban nga midawat sa pulong. Ana sa Hudiyong katawhan ang pagkaanak, himaya, mga kasabutan, ang paghatag sa balaod, ang pagsimba, ang mga saad o ang mga katigulangan o sa ilang gasa sa paging tawhanon mao si Kristo. Roma Kapitulo 9, versikulo 4 ug 5. Lahi sa ubang dili Kristiyanong relihiyon, ang Hudiyong pagtuo mao na ang tubag sa pagpadayag sa Dios sa daang kasabutan. Unsay kadugtungan nga naa tali sa Katolikong simbahan o sa dili Kristiyanong mga relihiyon? Dunay kadugtungan tali sa tanang katawhan nga nagagikan ilabi na sa kumon nga gigikanan og utlanan sa tibuok katawhan. Gila sa Katolikong simbahan nga kun unsa ang maayo og matuod sa ubang relihiyon, nagikan kini sa Dios og usa ka silaw sa iyang kamaturan. Tungod ini, posibleng mag-andam kini alang sa pagdawat sa ebanghelyo og magsilbi isip usa ka hinungdan ngadto sa kayusa sa katawhan diya sa simbahan ni Kristo. Unsay kahulugan sa pag-uyon nga walay kaluwasan gawa sa simbahan? Nagpasabot kini nga nagikan kang Kristo ang tanang kaluwasan pinaagi sa simbahan nga iyang lawas. Sa kahibalo nga ang simbahan gimugna ni Kristo o gikinahanglan alang sa kaluwasan, nagpasabot nga dili sila maluwas ang mudumili sa pagsulod o pagpabilin kaniya. Sa samang pagkaagi, salamat kang Kristo o sa iyang simbahan. Katong dili nila sayop o wala sila kabalo sa ebanghelyo ni Kristo o sa iyang simbahan, apan tininuod nga nangita sa Dios o gipalihok sa grasya, naninguha sa pagbuhat siyang kabubuton nga hibalaan pinaagi sa giya o konsensya, nakakabot gihapon sa langit ng kaluwasan. Nganong gikinahanglan nga masangyaw sa simbahan ang ebanghelyo ngadto sa tibuok kalibutan. Kinahanglan gid himuon kini sa simbahan tun kay gihatagan og sugo ni Kristo. Pangadto kamo og himo silang tanang nasod nga akong mga tinun-an, bunyagi sila sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Mateo Kapitulo 28, versikulo 19. Kining misyonaryong sugo sa Ginoo nagikan sa lagit ng gugma sa Dios nga nagpadala sa iyang Anak og Espiritu Santo tungod kay gitinguha niya ang tanang tao nga maluwas og makahibalo sa kamaturan. Unang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 4. Giniyahan sa Espiritu Santo, nagapadayon ang simbahan sa misyon ni Kristo mismo sa dagan sa kasaysayan. Sato pa, kinahanglang imantala sa mga Kristiyanos ngadto sa matag usa ang maing balita nga gihimugso ni Kristo. Og subay siyang dalan, kinahanglan andam sila alang sa kinaugalingong pagsakripisyo bisan hangtod sa pagpakamatay. Nganong apostoliko ang simbahan?
Apostoliko ang simbahan siyang gigikanan tun kay gimugna siya sa pundasyon sa mga apostolis. Episo Kapitulo 2, versikulo 20. Apostoliko siya sa iyang pagpanudlo nga susama ngadto sa mga apostolis. Apostoliko siya tungod sa iyang gambalay sa pagtudlo, pagbalaan o paggiya hangtod sa pagbalik ni Kristo. Sa mga apostolis pinaagi sa ilang mga sumusunod ang mga obispo nga niusa sa sumusunod ni Pedro. Ang pulong apostolis nagpasabot og pinadala. Si Jesus ang pinadala sa amahan, mitawag ngadto kaniya sa napulog duha ka mga disipulo og mipili kanilang iyang mga apostolis. Gihimo silang pinili mga saksi sa iyang pagabanhaw og pundasyon sa iyang simbahan. Gihatagan niya sila og sugo sa pagpadayon sa iyang misyon sa pag-ingon. Sama nga gipadala ako sa amahan, gipadala ko usab kamo. 1 Kapitulo 20, versikulo 21. O misad siyang magpabilin diha kanila hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang apostolikong pagsunod mao ang pagbalhin pinagi sa sakramento sa pagkapari sa misyon o gahom sa mga apostolis ngadto sa ilang mga sumusunod ang mga obispo. Salamat ining maong pagbalhin. Ang simbahan nagpabilin diha sa kiusahan sa pagtuo o kinabuhi uban siyang gigikanan. Samtang sulod sa daghang mga siglo, gidala niya sa iyang apostolado ang pagpakaylap sa gingharian ni Kristo sa yuta. Ang Kristohanong magtotoo mao kadtong tungod sa ilang paghiapil kang Kristo pinagi sa bunyag, gimugna isip katawhan sa Dios tungod nini. Hinungdan nga nahimo silang mag-ambit sa pagkapari, pagkapropita o pagkahari ni Kristo sa nagkadayang paagi. Gitawag sila sa paghimo sa misyon nga gisangon sa Dios ngadto sa simbahan. Doon nagay tinuod nga pagkapantay-pantay sa ilang dignidad isip mga anak sa Dios. Tali sa mga magtotoo pinagi sa Dios ng institusyon, adunay mga balaang ministro nga nakadawat sa sakramento sa pagkapari og nagmugna og hierarkiya sa simbahan. Ang ubang sakop sa simbahan gitawag nga laiko. Tali sa hierarkiya og laiko, adunay pipila ka magtotoo nga gikonsagrar sa espesyal nga paagi ngadto sa Dios pinagi sa profesyon sa hiyas ebanghelyo. Dili pagbinyo, kakabus og pagkamasinugtanon. Gimugna ni Kristo ang hierarkiya sa simbahan uban sa misyon sa pagpakaon sa katawhan sa Dios sa iyang ngalan og alang nining tumong giatagan kini og awtoridad. Gimugna ang hierarkiya og mga balaang ministro, mga obispo, pari o mga diakono. Salamat sa sakramento sa pagkapari, ang mga obispo o pari miluhok sa pagbuhat sa ilang ministriya sa ngalan sa og pagkatao ni Kristo nga Pangulo. Nagsilbi ang mga diakono sa katawhan sa Dios diha sa diakoniya, serbisyo, sa pulong, liturhiya o gugma. Human sa panig-inan sa napulugduha ka mga apostolis, nga gipili o gipadala nga kay usa kang Kristo, ang kay usa diha sa hierarkiya sa simbahan nagaalagad sa kiusahan sa tanang magtotoo. Nagabuhat ang matag obispo sa ministriya isip sakop sa kugpungan sa kaobispuhan nga niusa sa Santo Papa og isip tig-ambit uban kaniya sa pag-atiman sa universal nga simbahan. Gibuhat sa mga pari ang ilang ministriya didto sa kugpungan sa kaparian diya sa lokal nga simbahan nga niusa uban sa ilang obispo og ilawom sa iyang paggiya. Ang ministriya sa simbahan usab dunay personal nga kinaiya sa hinungdan nga matag ministro sa gahom sa sakramento sa pagkapari mao ang responsable atubangan kang Kristo kinsa personal nga mitawag niya o misangon kaniya sa misyon. Ang Santo Papa, Obispo sa Roma o sumusunod ni San Pedro nga way katapusan, makitang tinubdan og pundasyon sa kayusa sa simbahan. Sa mao ang baykaryo ni Kristo, ang Pangulo sa kagpungan sa mga kabispuhan o pastor sa universal nga simbahan, din pinagi sa Diyos ng pagmugna, dunay hingpit, labaw, hinanali o universal nga gahom. Ang kahugpungan sa mga kabispuhan, hiniusa sa Santo Papa, og dili pwedeng mahimulag gikan kaniya. Nagbuhat usab og labaw og hingpit nga awtoridad ibabaw sa simbahan.
Tungod kay sila mga tinuod nga mga saksi sa apostolikong pagtuo o gitagan og awtoridad ni Kristo, adunay tahas ang mga obispo diha sa kayusa sa Santo Papa sa pagmantala si Banghilyo nga makanunayon og adunay gahom ngadto sa tanan. Pinagi sa supernatural nga paagi, walay pagkapakyas nga pag-uyon ang katawhan sa Dios ngadto sa pagtuo ilawom sa paghiya sa buhing magisterium sa simbahan. Sa unsang higayon nga mahimo ang pagkadili masayop sa magisterium. Ang pagkadili masayop mahitabo kung ang Santo Papa ubos sa gahom sa iyang buluhaton isip pinakalabawang pastor sa simbahan o ang kahugpungan sa kabispuhan hiniusa uban sa Santo Papa ilabi na kung hiniusa diha sa usa ka ecumenical nga konseho nagmantala diha sa hingpit nga paagi sa usa ka doktrina nga may kalabutan sa pagtuo o moralidad. Ang pagkadili masayop mahimo usab sa higayon nga ang Santo Papa o mga obispo diya silang ordinaryo nga magisterium magkain sa pagpakanaog o usa ka hingpit nga doktrina. Kinahanglan mosunod ang matag magtutuo ngadto niining maong pagtulunan uban sa pagkamasinugtanon sa pagtuo. Gibalaan sa mga obispo ang simbahan, pinaagi silang pag-apod-apod sa grasya ni Kristo subay sa ilang ministeryo sa pulong o mga sakramento, ilabi na sa santos nga Eucharistia o usab pinaagi sa mga pag-ampo, ilang panig-inan o ilang buluhaton. Ang matag obispo isip usa ka sakop sa kugpungan sa kabispuhan, hinugpungan nagbaton og pagatiman sa tanan sa mga dioceses og alang sa tibok simbahan uban sa tanang kaobispuhan nga niusa sa Santo Papa. Ang usa ka obispo nga gitahasan sa pagdumala sa usa ka dioceses magdumala sa maong simbahan uban sa awtoridad gikan sa balaang gahom nga hinanay o hinanaling subay sa ngalan ni Jesus ang maing magbalantay diha sa kiusahan sa tibok simbahan o ilawom sa paggiya sa sumusunod ni San Pedro. Unsa man ang bokasyon sa mga laiko? Dunay kaugalingong bokasyon ang mga laiko sa pagpangita sa gingharian sa Dios pinagi sa paglamdag o paghanay sa lumalabayng kalihukan ngadto sa plano sa Dios. Nining paagiha gibuhat nila ang ilang tawag ngadto sa kabalaan o ngadto sa apostolado o sa katawag nga gihatag sa tanang binunyagan. Miapil sila niini labi na sa Eucharistia pinaagi sa paghalad isip usa ka espirituhanong sakripisyo nga makapahimuot sa Dios pinaagi ni Kristo. 1 Pedro Kapitulo 2 versikulo 5. Silang kagalingon uban sa tanan nilang buluhaton, ilang pag-ampo, ilang apostolikong buluhaton, ilang kinabuhi sa pamilya, ilang inadlaw-adlang buluhaton og kalisdanan nga nimugso sa pasensya ug bisan ang ilang mga kaupayan sa kalag ug lawas. Nining pagiha bisan ang laiko nga mutugyan o mikonsagrar ngadto sa Espiritu Santo, mihalad ngadto sa Dios sa kalibutan mesmo. Giun sa pag-apil sa malayko sa bulaton sa pagkapropita, miapil sila niini pinagi sa minitong pagdawat sa pagtuo sa pulong ni Kristo o sa pagmantala nini ngadto sa kalibutan diha sa pagsaksi sa ilang kinabuhi. Silang pulong, silang bulaton sa pagsangyaw o pinaagi sa katekeses. Miangkon kining maong bulaton sa pagsangyaw og usa ka linaing bunga tun kay gituman kini diha sa yanong kahimtang sa kalibutan. Miapil ang laiko sa bulaton sa pagkahari ni Kristo tun kay nadawat nila gikan kaniya ang gahom sa pagbuntog sa sala silang kaugalingon og sa pagbalaan sa ilang kinabuhi. Mibuhat sila sa nagkadaiyang mga ministeryo nga nagsilbi sa katilingban o gibutangan nila sa ilang mural nga hiyas ang lumalabay mga buluhaton o magambalay sa katilingban. Ang konsagradong kinabuhi sa usa ka estado sa kinabuhi nga gila sa simbahan, usa kini kagawas ng tubag ngadto sa usa ka espesyal nga tawag gikan kang Kristo din kadtong nakonsagrar hingpit nga mihatag sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios og naningkamot alang sa kahingpitan sa gugma nga giniyahan sa Espiritu Santo. Ang maong konsagrasyon dunay kiniya sa paghimo sa mga hiya sa Ebanghelyo. Miapil ang konsagradong kinabuhi diya sa misyon sa simbahan pinagi sa usa ka hingpit nga pagtugyan ngadto sa makigsunan
diya sa pagsaksi ngadto sa paglaom sa langit nung kingharian. Unsa man ang kinabuhing matarong alang sa Kristiyano? Ang kinabuhing matarong sa Kristiyano mao ang pagsunod kang Kristo. Una, diha sa tanan natong buluhaton matag adlaw sa atong mga bili og panlantaw. Ikaduha, gigamhan sa makaluwas og makausab nga presensya ni Kristo. Ikatulo, pinaagi sa grasya sa iyang espiritu. Ikaapat, sulod sa Kristohanong katilingban. Sa yanong pagkasulti, tubag kini sa tawag sa Ebanghelyo sa pagkamahigugmaong persona diya sa kabuhong sa kinabuhi uban sa kaigsuunan sa katilingban at tubangan sa Dios diya sa pagsunod kang Kristo. Nasinati nato ang daghang mga kakulian o mga tentasyon gikan sa sulod og sa gawas nga mubabag sa atong tinarong nga pagbansay sa kagawasan. Busa daw matingala kita unsa di ay kalisod ang makanunayong pagbuhat sa maayo o paglikay sa dutan. Ang kasulatan og simbahan nagtudlo kanato ngadto sa pag-ila nining kahimtanga isip kinatibuk ang kahimtang sa tao gumikan sa yanong pagkahulog sa sala sukad pa sa sinugdanan sa atong kaliwat. Busa ang atong mga suliran sa pagtarong sa personal nga kinabuhi dili nato makabot gawas sa makaluwas nga gahom ni Kristo. Ang yawi sa kinabuhing Kristiyano ana sa atong dignidad isip persona, mga linalang sa Dios, tinubos ni Kristo, gibalaan sa espiritu o giandam alang sa kinabuhing dayon uban sa Dios. Unsay atong kasinatian isip mga persona. Nasinati nato nga kita mga espiritu nga may lawas, nibalo sa atong kasaysayan sa pagtubo o paglambo, nga kanunay nalimbigit sa uban, isip managsama, apan may kaugalingong pagkaulusahon ang matag usa kanato. Ang tawhanong kagawasan, mao ang inambitan nga gahom sa pagpili kuyog sa uban diya sa katilingban. Pagpili dili bisag unsa kundi ang maayo lamang aron mahimo kitang matinud-anon sa atong kaugalingon. Naglangkob kini sa una, kagawasan gikan sa bisan unsang babag sa pagkahimong matinud-anon sa uban diha sa katilingban. Og ang ikaduha, kagawasan alang sa pagtubo nga hingpit nga pagkapersona at tubangan sa Dios og sa isikataw diha sa tinuod nga gugma. Unsa nato pagsinati ang tawhanong kagawasan? Atong masinati ang kagawasan ilabi na diha sa atong pagpili sa paglihok o dili paglihok, pagbuhat o dili pagbuhat. Kita manubag sa atong mga buhat. Gawas nining gawas ng mga kalihukan, ana ang kagawasan sa atong kaugalingon, nga bunga sa atong gawas ng mga buhat. Sagad kini gitawag og sukaranang kagawasan, kung kapilian, dili kita sumala sa saykuliya, kung dili hinuon tungod sa atong kinauyukang katarong isip personang tawhanon. Unsay gipasabot sa kagawasan sa manak sa Dios? Nagpasabot kini sa kagawasan nga atong naambitan sa gahom sa espiritu ni Kristo. Sulod kanato nga naglingkawas kanato gikan sa pagkaulipon sa sala, sa balaod og sa kamatayon, alang sa usa ka kinabuhi sa may kugmaong pag-alagad sa isikatawo. Nagkahulugan kini, una, walay sala ni balaod nga atong sundon o nga dili kita mamatay kundi ang grasya sa Dios naghatag kanato sa kahigayunan. Sa ikaduha, pagbuak o pagbuntog sa kalipnan sa sala. Ikatulo, nagpuyog tinuod nga kagawasan sumala sa balaod. Og ang ikaapat, mulata sa lawas nung kamatayon, pinagi sa pag-ambit sa kinabuhing dayon ni Kristo. Unsa ang tanlag? Ang tanlag o konsensya, mao ang labing suod nga lagda sa personal nga katarong. Ang atong kinatumyang lagda sa kaugalingon, aron pag-ila sa maayo og daotan, uban sa kasinatian nga atong katungdanan ang pagsunod sa iyang mga mando, usa kini katingog sa kahiladman nga nag-agda kanato sa pagyugma sa maayo og paglikay sa daotan, pinagi sa pagpahigayon sa mga lagda sa katarong diya sa atong mataglihok, og sa ingon nagmando kanato, buhata kini, ayo kana buhata. Nagbansay kita sa tinuod nga kagawasan diya sa pagsubay nato sa mabalaod o sa atong mga tanlag.
Usa ka sayop sa kadaghanan ang pagtuo nga ang kagawasan mao ang pagbuhat sa akong gusto. Ang atong tamlag giumol sa inanay, pinaagi sa natural nga pag-agak sa atong mga banay, sa atong mga tulunghaan, sa katekise sa simbahan, o sa mga sugyot sa mga higala, o ubang katalingbanong pakiglambigit. Ang mga tanlag nga Kristiyano, giumol sa inanay, pinagi sa atong pagtuo, o sa atong personal, o simbahanong kinabuhi sa pagampo. Sa pagpaminaw sa pulong sa Dios o sa pagtulunan sa simbahan, sa atong pagsanong sa Espiritu Santo nga nagpuyo kanato o sa mausisahong pamalandong sa atong pagpili sa angayng buhaton o sa atong inadlaw-adlaw mga kasinatian. Pag-umol sa kasing-kasing, naglangkob sa pagbasa o pamalandong sa mga pagtulunan o mga buhat ni Jesus, pagbansay sa kinaugalingong pag-ampo o pagpahimulos sa mga sakramento. Pag-umol sa salabutan, naglakip sa palaw nga pagsabot sa kasulatan o sa mga pagtulunan sa simbahan, ilabi na bahin sa prinsipyong Katoliko sa moralidad o sa pagpangitag maayong magtatambag nga Katoliko. Doon na ba'y mga matang sa tanlag? Ano na kita'y katungdanan sa pag-umol gayud og tanlag nga sangkap sa igong kasayuran o pagsulbad sa sayop nga may tubo sa atong tanlag. Unsa may hukman sa atong tanlag? Alang sa mayong paghukom sa tawhanong buhat, ang atong tanlag kinahanglan mukom sa tulo ka mahindanong butang. Una, ang kiniya kung pagkamao sa usa ka buhat. Kaduha, ang tumong sa nagbuhat. Og ang ikatulo, ang mga palibot nga makatandog sa katarong sa usa ka buhat.